Nakuratan ang mga residente nga duol sa public terminal sa munisipalidad sa Maluso kagahapon dinhi sa probinsya sa Basilan. Sa dihang ilang nakit-an nga nagdilaab ang usa ka motorsiklo nga ginamaniho sa wala na hinganli nga tag-iya niini. Matud pa sa opinyon sa mga pipila ka motorcycle mechanics nga posibleng electrical system ang hinungdan sa pagkasunog niini. Dahilan ng pagliyab ng motor na tumatakbo sa daanan, yung may sugat yung mga wire, yung minsan may leak ang karburador. Kaya yan ang dahilan niya. Tapos may ground ng wire. Minsan umaapoy yan pag tumatakbo, umaapoy. Kaya pag makapunta yung makapisik lang, konti lang pisik ng gasolina ang galing sa karburador, yan ang pagsimulan ng grounded. Kaya umaapoy kahit tumatakbo siya. Maswerte na lang nga walay nasakitan o naangol sa maong insidente. Ug luwasad nga nakapahilayo dayon sa iyang ginamanihong motorsiklo ang driver niini bag-o pa man kini nga gilamon pag-ayo sa kalayo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Lamitan City, Province of Basilan. Stay safe.